sa tanang mga birthday karong adlaw. Happy birthday! Alright, eto mo na. Kani, kamo ba hilig ba mo ng sabi naman ng birahon bito ka kani parachute? So na paragliding, di mo lahim ng paragliding no. Parasailing ana. Diyan muna. Na nag-trending na nag-parasailing, tanaw na to be. Kung pagtanawan ni nga video Nakatesti na ka parasailing? Gustuhin ko man. Ayan o. Hoy! Nasangyad mga kagahi. Ayan. Ay, di man na para sailing bird. Sa may tawagan na day. Para daro. May galing kay balasra. So, okay ra gyapon. Ang importante mo ra nag-enjoy ra man pud siya. Parang okay ra man pud. Sundan na ito siya. Nari ito nagpugas og mais. Nagdaro na. Sige, pohon pag makuanta mo sabay na Boracay na ingana, di ba? Pohon mama okay ta. Para sa atong sunod nga trending na ba? Okay ni. Tungod sa kalisod sa panahon, di ba nauso karon ang mga snatch og cellphone, snatch og mga shoulder bag. Karon bag-o, grabe na gyud na kayo naging ko nga lisod na gyud ang panahon, lahi ang gi-snatch. Tanawan niyo mga kagahi Chichirya ang grabe. Hindi tayo, grabe na gyud mga kagahi. Miski chichirya karon tablaho na. Siguro gisugo siguro. Iyay, kanang inyo mga gipantinda bitaw diha. Sama kani adto bitaw katong open pa kay nang kugol nga mamaligya diha. Utay kadi na pod ang chichirya. Grabe. Siguro gisugo ni silang kuan ba nga hoy. Kamo ba? Ato sa mo dito kay murag nahurot na atong kuan, chichirya. Sige, ito initiation ha. Para ma-membro na gyud mo sa grupo. Ayan, gikuha ang chichirya pandamay. Nakoy tambag para sa tag-iya ka nga manay. Manay kanang imong baligya nga mga chichirya. Kuan po na higtigya po nagkadina ha. Grabe pati chichirya gitabla. Sunod. Ay katulo na to last na itong trending. Ito muna. Ayan. Ani din yung mga queen. Si Queen Elizabeth. Cool ba kayo mag-slice o cake? Ceremonial sword yun ang gamiton. Gingnan siya nga na may kutsilyo. Kabalo ko nga na may kutsilyo. Pero gusto ko nga paiba lang. Kani akong gusto nga gamitong pang slice sa cake. Lahi ra gyud. Ano day basta ma-queen na day tadi ay. Basta ma-queen na ta. Ang atong gamiton sa pag-slice sa cake sword na o tanawa. Di antigo ang galisod karon og slice unsa ako man niya karon tanawa. Way mo palag kay si Queen Elizabeth ba na? Kasi mo palag sa inyo diya ha. Gingnan siya nga na may kutsilyo para na. Ay mo pagbuot. Gusto ko nga paiba, sword ang akong gamiton. Okay, sa bagay. Mo na nakalamid. Sunod pa. Sila pakpakalangan. Alang. Palag mo. Magpausot anas kasal. Inga na tong ang slicing of the cake. Kanang sword atong o dili chainsaw para tuloy-tuloy. Dili ito samurai. Yan ba ang mga trending? Minsay ang asawa. Say minsay. Kami samurai. Nawawa pagay na ko gidutan ang cake na gisi na. Yung anak po ka kung magpadugay-dugay ka. Tamoy gamiton tulo-tulo ba? Ikaw ba na ka? Ikaw. Ali man to makapatay kay hait man to. Mas may ito katong taya-taya kay titanos